everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Importante pag yun ko para nimo. May pagbati kapag yun para nako. O, unsa? Huwag kay gisulti. Pero imong gipabati nako ang imong paghamuma o pagmahal. Salamat. O, Naghadyot kayong salamat. Di ko ginhikalimtan kinihigayon. kadiyot, Jong ha? Ako na sa'y pasultiha ha? Sure. Maminaw ko. Og pwede ba? Tarungan ang imong tinan-awan ako kay wa na ko makauyon. Ha? Kay ngano di ay ang akong tinanawan. Basta, Di ko kahibaw. Kung saan ako pag-usab ang akong tinanawan. o sige, ipadayon na nako ang akong isulti. Nagpahabot ko. Kining tanan akong gibuhat nimo. Inigsuon ra ni. O kung may nabatyagan ka man nga pagmahal ka na sa usa ka igsuon. Ha? Klaro man tingali ang akong gisulti? Nakasabot ka man tingali? Klaro kayong namakaka. Unsa? Aron mo to ko. Osba na pagsulti. Pero mo tanaw ka sa kong mga mata, diretso. Oh. Hi, Tita! Popsy, hi! Hello? Ay, salamat. Salamat kini ana mo. Mo pauli na ko. Ini ka taod-taod lang ma. Kay ihatod na tika. Ipahatod man ka ni Sandra. Niyara na akong yawi. Ayaw na. Kaskas ka lang gasolina. Magtaksir ako. Sige ha, kamo na sa duty. Ma, kalma lang ma. Wa naman ko inalimtan, no? Ato na ko. Thank you, Tita! Ihatod ni kasilong ma. Pops? Okay na ka, Pops? Okay ra. Alive and kicking. Sure, ha? Kailakon man lagi ka ganina. Bugal-bugal masab ka. Pero honestly, Pops, mas okay ba kang tanawon karon kaysa gahapon? Od ni Tita Lina nimo. Oh. Wag yung ko magdahom na. Mubantay ug muanti man siya nako. Mahal pagyud ko niya, Sandra. Mahal pagyud ko niya. Nara dito ang terminal sa taxi ma. Koki paminaw. Mauni una og katapusan akong bantay dinhi ha. Kung wag gyud laing makabantay, igna na lang si Sandra nga mo-hire og mobantay sa iyang amahan. Ngano di ma? Wasa tingali gibuhat si Sir Jong, oy. Luya pagod siya. Pero ang iyang otok dili luya. Ha? Og bisag dili pa angay musulti gyud. Bisag giingna nas doktor nga likayan una nga musulti, dili gyud maminaw. Kuyaw pag maunsa siya, ako pa'y mapasanginlan. Basta kay maon na to ha. Dili na ko mo bantay niya pag-usab. Sa tong terminal sa taxi? Ito, aradi ay. Balik na lang dito sa taas, ha? Pasakyon lagi tika ma. Ma, huwat ako, oy! Ma! Oy, Lina? Lina, dali. May sobra pang pizza nga gidani ko kay Okay ra ko ng kuring. Salamat na lang. Mopahuway lang gid una ko, ha? Kita lang unya tas panihapon.
Magpa-deliver na lang tingali tatay kay dili lang una ko magluto. Ay, sus, ay kabala ka, anak Lina. Kay kami rin bahala sa kusina. Pukaon ka lang unya na mo ha kung andam na ang panihapon. Sige nang. Salamat. Kamu lang unay bahala diha. Kumusta na si Jong, oy, ha? Okay ra. Nakadungog ato. Okay na kunos Jong. Sa ato ba? Na okay gito pagkakita niya. Oh, kaayo. Pero maulagi. Sa ako nang giingon, human na ang ilang panahon. Human na ang atong panahon. Panahon na karon nila ni Koki og Sandra. Nakoy chat ni mo. Okay. Murag gaming pa ko eh. Nagatubang rami pero need mag-chat kay makadungo niya si Popsi. Ano man daig magkadungog? May problema. Unsa man to? Ampun. Murag kita man raman tingali. Daman good taon. Wa mo masayop sa iyong nadungog. Dagkasinabot na may pagbalik ni Lina. O dagkasinabot na may nga magpagkasal. O na'y tinuod. Oh my God! Pops! Popsi! Gidamang gito siya ganina? Sir? Sir? Okay, pagtawag sa nurse, B! Ha? Nurse pa binis Popsi! Okay. Asa tong intercom? Diara? Pops, likay lang gid una lagi sa pag-istorya, ha? Nanuyo na hinuuna mo ang doktor kay wa mi kapadlong kuno nimo. Please lang, Pops. Bawal pa gid lagi nimo mo istorya. Itingob lang unya tanan nimong gustong isulti, sir, kung okay na ka. Basta sukad karon, istrikto na ko nimo, Pops, ha? Kay kung di ka gid mo patuo, ma-extend kita din sa ospital. Kalaki ka lang, Jude. Mupatuon na si Sir Jong Sand. Gusto na niya muli. Pops, seryoso ba ako, ha? Please, Pops. Pagpakaayog dali. Ano makagawas na ta din, eh. Please, Pops. Salamat in town sa Ginoo. Nakapauli ka na gid in town. Ay, abigid na kong maabtan og sa kabuan sa ospital. Pops, ha? Ang gitugon sa doktor ay gid in town kalimti. Magpaayo pagid ka sa hingpit before mo balik sa naanan nga mga activities. Waonay laag, dili na mangal sa og bugat, dili magpa-stress physically or emotionally. Naay mga tambal. Naidaghan lang. Asa man ni ibutang ang mga gamit? Ay, diha lang usad daplin palihog, Cox. Ako ra niya mo pahilo na, ana. Dang kakailing ka doon na. Gikapoy naman tao ng dagway ni Madang. Okay ron la. May problema. Tubig, palihog. Uhaw. Ay, tubig. Dagaig tubig, imong amahan Sandra. Sunod si Mana, magpa-Thanksgiving ma sila ma. Lo, unya, may kaon-kaon sa ilang bahay. Kita ra gud. Wala yung bisita. Siyempre, pamilya na gud. Kamulay adto ana ha. Dili ko mo adto. Nga nung masal ko na Lina, magpalahi ka yun. O salay kasulti nila. Tay, kinahanglan ba gyud nga sa tanang higayon? Mag-agad na lang taon sa ilang ikasulti? Wa na lang gyud ay tay respetuhay sa gibati? Nausa ka na Lina. Lo. Alam mo lang ha. Ma, magstorya lang unya tag-usap abot ini. Dugay ba bitaw? Next week pa? Sakto nga maligon-ligon na si Sir Jong pagkadto sa simbahan. Basta kay dili ko mo adto. Bisan kanus apa na. Imo gi ko pala gutol nila. Ops! Kalma na lagi, Lo. Ayaw ka high blood. Chill lang, Lo, chill.
mangutan o lagi ko kayo bahin ini dito pa ko sa ospital. Pero ako lagi yung gipugngan kay lagi. Bawal man ko mo istorya. Pero bisag dating nga ako, dalipay yun ko. Gani sinugdan, nagtuo kong damgura ang pag-adto ni Lina. Pero tinuod man yun ay. Punaan pa sa balita karon nga dito ka day mo istar sa ila samtang dito ko sa ospital. Kada kong milagro. Milagro gyud. Pero wa sad mahitabo ang milagro kung pareho pa ming wa mo paubos sa akong mga garbo. Kaming duha. Mo na akong nakita. Ngaron doon ay milagro o nagyang mulihok ang tao. Tinuod gyud nga lihok tao katabangan ko ikaw. Kay kun wa ko mo desider adto. Wa oy. Hangtod karon nagtingnong luhay pa me. Daghan yung kaing salamat, Nay. Huwag ninoy nanding. Ay, wa manggod kay tingog-tingog diya, Sandra. Naminaw ra ko ninyo, Lola. Tuod, Jong. Wa pa ko makasorte nga nung ako tong gibuhat. Og nga nung wa siya magdumili si Nandeng sa pagpakig-oli og maayong kabubuton ako. Ganom da ituod, Nay. Gikapoy na si Lola sa kagubot, Pops. Gikapoy ba ay? Mamalit pa mong gani kog away. Tungod ini, na, kano siya, tungod ining imong anak. Tungod na tong tanan, Pops. Di kay tungod rin ako. Hilom na god, Sandra. Tiwasa sa gugog istorya. Lola. Pasagdi ko ba? Pasagdi si Lola ni mo, Sandra. Sige, Nay, padayon. Paminaw pag-ayo og sabtag yod, Jong, ha? Sige, Nay. Ako tong gibuhat. Amo tong gibuhat ni Nandeng. Tungod nila ni Sandra og Koke. Nga mahunong na ang hilom nilang pag-antos og masitol na sila og madayon na ang ilang pagpakasal. Oh, Mao nga pasensya gyud nga dili na ko mahimong konsentiran ang imong pagbati ngadtong Lena. Ako ning gisulti. Ako na siyang balikon sa ika 1 million nga higayon. Human na atong panahon. Human na. Human na ang amo ni Nandeng. Human na pud ang inyong Lina. Panahon na nila ni Sandra og Koke. Og tali sa tulo ka love team ining atong sugilanon, ang ilaha mo'y angay magkadayon. Sila ang angay makabaton og happy ever after. Jong, Jong naunsa ka? Ngano kay? Jong! Jong! Ayos pa ba si Popsi? Jong! Lola! Nga naman ni si Popsi! Jong! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!